Giimbestigahan karon kining nahitabong kagubot sa mga kabatan-unan sa Barangay Banilad, Mandawi City nga nakuhaan pa sa CCTV. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa kuha sa CCTV, sa gamayng iskinita kilid lang sa Banilad High School ug sa ilang multi-purpose gym, makita ang yano rauntang pag-agi sa mga tao sa accessway. Apan natugaw kini dihang may miagi na nga kalit gikumpronta o gisumbag. Dito na mitumaw ang kagubot, sanglit may mga nagtabang na sa magikan sa isig ka kampo. Nalinaw makadyot ang lugar. Apan pagkataod-taod, mitumaw na sab ang laing kagubot o ginukdanay. Dunay mga barangay personnel sa duol nagpakisayod sa nahitabo ug misuway pagukod sa nalambigit. Apan mikaratil kinig dagan. Ang nanumbag murag duha murag nagkakuan da sa gawas. Ano murag lamok-lamok ba sa CCTV niya nanagan wa na ko kakuan unsa. Pero minor gini lang ginahan. Minor sad mao sa na nagpatawag ko ron. Kining maong insidente giimbestigahan na sa barangay. Miauhag si Kapitan Greg Yap, mupatimaw ang nalambigit ingon man sa reklamante. Makig-alayon pa sab siya sa principal sa eskwelahan. Samtang kabahin sa mga barangay personnel pagkahitabo, labi na nga ang area at banglangyod sa barangay hall, giklaro sa kapitan. Dantay tanod pero di man gud ta ingon nga kuan kay kalit kay tanan ba. Mana ang ako lang karon standby kog tanod ako dunay mag-standby maghubuay mga batan-on badlongon din nato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.